Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Maayong buntag. Atong sugrang adlaw pinagsanto sa misa, ang kita magpasalamat sa Ginoo sa tanan mga grasya atong dawat, mga kayuhan uban pang kalampusan. O ang paningkamot nato ang itong babalaan pinaagi sa pagdawat ni Kristo santo sa Eucharistia. Ang ngayon kita mo sa ulog ng santo sa misa, una atong hinduan ang atong kasing-kasing sa mga sala nga atong nabuhat. Atong sampo, iyan po usab ang mga masakiton to as ospital karon. Nagakumpisal ako sa Dios magahom sa tanan o kaninyo may igsuon kay nakalapas na ko uyamot sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala, busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanang ulay, sa tanang mga anghel mga santos ug kaninyo may igsuon, ang inyong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an na kita sa Dios, magahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon na kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami, Ginoo kaluy kami, Kristo kaluy kami, Kristo Kaluy kami, Ginoo kaluy kami, Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Dios, imong gihibo ang dugo sa mga martir nga binhi sa mga Kristiyanos. Itugot nga mapanguron nga ang uma sa imong simbahan ang bisbisan sa dugo ni San Carlos ug sa mga kauban mutambok kanunay aron makaanig daghan alang kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari man kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Dios o gipadala aron pagsangyaw sa gisaan nga kinabuhi nga atong nabatunan, pinaagi sa pagkayuusan nato kang Kristo Jesus. Alam kang Timoteo, ang pinangga kong anak, ang Diyos nga Amahan og si Kristo Jesus nga atong Ginoo, maghatag unta kanimo grasya, kaluoy ug kalinaw. Nagpasalamat ako sa Dios nga akong gialagaran sa malinis nga konsensya sama sa pag-alagad sa akong mga katigulangan. Adlaw ug gabii, nagpasalamat ako kaniya diha sa akong mga pag-ampo, sa akong paghandom kanimo. Tungod niini, pahinumduman ko ikaw sa paggamit sa gasa nga gihatag sa Dios kanimo, sa dihang gipandungan ko ikaw sa akong mga kamot. Kay ang Espiritu nga gihatag sa Dios kanato, dili Espiritu sa katalaw, kundili Espiritu sa gahom ug gugma ug pagpugong sa kaugalingon. Busa, ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo. Og kanako nga iyang binilanggo, hinunua pakig-ambit sa mga pag-antos tungod sa maayong balita, sumala sa kusog nga gihatag sa Dios kanimo. Giluwas kita niya
ug gipili aron maiyang katawhan, dili tungod sa atong nabuhat, kung dili tungod sa iyang kaugalingong tuyo ug grasya. Gihatag niya kanato kining maong grasya diha kang Kristo Jesus sa wala pa pagsugod ang panahon. Apan karon gipakita na kanako pinaagi sa pag-abot sa atong manluluwas nga si Kristo Jesus. Gibuntog niya ang gahom sa kamatayon og pinaagi sa mayong balita. Gipadayag niya ang kinabuhing walay katapusan. Gisugo ako sa Dios pagsangyaw sa maayong balita, ingon nga apostol, og magtutudlo, og nagantos ako tungod niini. Apan wala ako kini ikaulaw, kay nakaila ako sa akong gisaligan, og gisugo ako nga siya ra ang makaamping sa iyang gipiyal kanako hangtod ni adtong adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kanimo o Ginoo, akong gitan-aw ang akong mga mata. Kanimo o Ginoo, akong gitan-aw ang akong maingon nga ang mga mata sa sulugoon nga babay. Nagabantay sa mga kamot sa iyang agalon nga babayi. Maingon usab ang atong mga mata nagatanaw sa Ginoo nga akong Dios. Hangtod nga maluoy siya kanato. Kanimo akong gitanaw ang akong mga mata. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaakan ninyo. manasa kanimo. Ang Santo sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya, may mga Sadusiyo nga miduol kang Hesus. Mao kini sila nga nag-ingon nga dili mabanhaw ang mga patay. Magtutudlo, mingon sila, gisulat ni Moises kining balaura, kung namatay ang usa ka tawo o magbilin o asawa apan walay anak, ang iya igsuon kinahanglan mga asawa sa byuda aron sila mga anak alang sa namatay. May 7 ka managsuon nga lalaki ang kamagulangan minyo ug namatay nga walay anak. Unya ang iyang manghod ng asawa sa byuda ug siya usab namatay nga walay liwat. Mousab kini nga tabo sa ikatulo nga igsuon ingon man sa nahibilin nga mga igsuon. Silang 7 ka nagsuon na minyo sa babae ug nangamatay nga walay anak. Sa katapusan namatay ang babae. Karon
sa adlaw nga banhaw na ang patay. Kang kinsa man siyang asawa nga silang pito nakapangasawa man kaniya. Si Jesus mitubag, pagkasayop ninyo, masayod ba kamo ngano? Kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Kay kun ang mga patay banhaw na, may sama sila sa mga anghel sa langit. Ug dili sila magbinyuay ang mga lalaki ug ang mga babae. Dugang panini bahin sa mga patay nga banhaon, wala pa kamo makabasa sa basahon ng sulat ni Moises may tungod sa sampinit nga naglaab. Kay dito na sulat nga maingon ang Dios kang Moises, ako mao ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, ang Dios ni Jacob. Sa ato pa, siya mo ang Dios sa mga buhi ug sa mga patay. Busa nasayop kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. I'm wearing red kay obligatory memorial karon sa kanang mga martir, mga santos nga namatay dito sa Uganda sa kaman sa usa ka harit tungod kay kining yang parinti nga si Carlos Luanga o ang mga kauban di musupak sa kanang balaod sa hari kay nakabilin silang adherent to the Christian faith. Busa sila gimasakir pinaagi sa pagtigbas sa ng espada uban nga gisunog so mga martir sa atong kining introduction og sa unang pag-ampo ingon nga ang dugo sa mga nangamatay tungod sa pagtuo mo silbing bisbis o bubo sa mga Kristiyanos nga daghan ang mitubo nga pagtuo, daghan ang Kristiyanos nga bidangop ng Kristo aron puy-an o barugan ang ilang pagtuo. Mo na ang highlights karon sa atong sa ulog sa kapistahan sa mga santos, Carlos Luanga o mga kauban nga mga martir. Ang Ebanghelyo karon nasigot og kining gitawag levirate marriage. From the Latin word levir means kanabang nabilin nga igsuon. So, predate sa balaod ni Moises, sa formal law of Moses, naguna daan ni sa customary at tradisyon, aron ang kayang value magpasanay sa kaliwat. Musa, kung ang babae, mabiyuda, automatic ang igsuon mo kanang mga asawa sa babae, hangtod nga makaanak sila. Kaya nga naman ang kaliwat mo importante kanila pagdepensa kanila gikan sa mga kaaway. Muna ikaduha nga punto, security of the widow. Kay ang mga byuda sa panahon sa community sa Israel kaniadto bisag hangtod karon nga mao nga way kasiguruhan kung because women are just properties of men. Musa mga kung mabiyuda siya, wala na siya nahot, ato siya, magpakalimos siya. Wala may kanabang pensyon, o may kanabang security plan, alang kanila. Kaya wala na siya bili sa katilingban. Musa, una, to perpetuate the clan, kaduha mo ang security of the widow. Muna nga automatic, before sa balaod ni Moises, na mo makita dito sa kanang Torah in Deuteronomy chapter 25 verses 5 to 10 nga mo ni ang sugo nga kanabang customary usab nga kinahanglan mapasiguro ang pagpadaghan sa kaliwat. Kinahanglan nila for survival against the hostile enemies o kanang labang sila sa hostile territories. Unya kini mga Saduceo duha mga kadagko nga mga grupo sa katilingban sa Mudiyo, kini Saduceo o ang mga Pariseo. Kini Saduceo wala magtuo pagkabanhaw, whereas ang kanang mga Pariseo they are proponents of
the resurrection. Karon agi dili ingon aron mamati sa Ginoo sa wisdom ni Kristo, dili agi kining pagbitik, and they prepared a story about the liberate marriage. Ito sila kabuok nga nakapangasawa sa babae, ang babae namatay, nang tanan nga matay, way gihatag nga anak sa panahon sa pagbanhaw kag kinsa man siyang asawa nga silang tanan nakapangasawa man. Busa kini nga istorya gihimo ni Jesus nga iya bang pamaagi aron matudluan ang hunahuna sa mga Saduceo. Jesus used the story to correct their understanding, their mindset. Ang kanang ingon ang Ginoo ay kamo pastilan kamo sa pagkabanhaw, panahon nga banhaw ng tao, di na sila magbinyuay. Wala na paningkamot, wala na mga kanang atong usual nga pamag-agi sa napat sa kalibutan. Di na may tabo dito kay sila samara sa mga anghel. Na dito, wala na yung pagbinyuay, kaya ang pagbinyuay niya sa kalibutan ra, kang paningkamot ang tawag kauniya sa kalibutan. Busa mga dito, sa paraiso, wala na yung ana nga kalibutanon, nga dynamics o kalihukan, nga gitanaw sa mga Saduceo. Kang ilang panglantaw, nagpabilin sa kalibutan, busa magali, ang ilang mga pangutana, kalibutanon usab. Dili layo nato, kasahay, kanato, wala tayo panglantaw sa unahan, mumadang buhat ag dili maayo, karang ala ang atong preocupisyon sa atong inabuhi, mao man ang pagpaningkamot, bahalag dito kasimba, bahalag may pag-ampo kay paningkamot, priority na ako ang akong panginabuhi. Mumito na nga, salute ko sa mga nagtrabaho din, mga employees nga before going to the workplace, nga ambit din galing nga, padre, wala may maginanglan ng buwali. Ang ginanglan namo nga kami makadawat sa kanang lawas ng dugo ni Kristo. That would be enough for us. Ayaw daghang yaw-yaw. So muna diha, kanato, kung kutob lang kita sa kalibutanon nga kanang panglantaw, wa ta mo handom og langit. Busab, kung wa man ta mo handom og kanang future, kanang the end of things, pag kanang kamatayon, pagkabanhaw, o langit, wala ta mahindugan aton kay naata napilit sa kalibutan. Busa ang atong panglantaw, atong mindset, preoccupied what is in this world. Mo na diha ta matrap usahay. Samtang mga Saduceo gusto nga Bitcoin ang Ginoo, pinaagi ng istorya, it also reminds us na kita na trap sa kalibutan. Wala tayong paglantaw sa unahan, ang pagpuyo sa matarong kinabuhi, hindi nga ito nga as preparation for the future as we enter into the kingdom of God. Wala na ito paglantaw na. Tungkol kay naata sa kalibutan. Paningkamot, aron ka malipay sa kalibutan. Muna ang kalibutanon nga paglantaw. Palihog manindog alang sa mga pag-ampo. Uban sa pagsalig ato karong ipadangat ang atong mga panginahanglan ngadto sa Dios, mingon kita, Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan, mapadayonong muwalis sa maayong balita, sa kabanhawan ug sa umaabot nga kinabuhi, magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga dinhi sa atong matag-adlaw nga pagpuyo, madala nato ang kahayag sa paglaom, ngadto kanila nga nagpuyo diha sa kangitngit ug sa kawalay paglaom, magampo kita. Amahan, dungga kami. Alang sa gubat sa Middle East, magampo kita sa kinasingkasing, alang sa kalinaw dito sa Middle East ug sa kalibutan, hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakok ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, Dungga kami. Alang sa mga naso diha sa pagpadayon sa kalinaw,
Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka ilabi na ang kahimanang nuklear o nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo o diplomasya o dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madaling mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nag-antos makadiskubre sa makaalam nga presensya ni Kristo diha sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ngang halangdong Teopilo kamomot ug Joshua Balipari mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga nangamatay ug sila nga nagbangutan tungod sa ilang pagkawalang tungod sa pagkabanhaw ni Jesus, magmalaumon ug mahupay diha sa ilang kagul-anan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. O Diyos, sa mga mahan itugot ang mga pagampo sa among gidala nganha sa imong tubangan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsoon, magampo kita ra akong inyong sakripisyo ang atong tanang mga panginahanglan. Dunggo nagdawatong ta sa Dios Amahan, magahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Naghalad kami kanimo mga gasa o Ginoo o nagampo nga mapabsanon nga sama sa imong gihatag sa mga santos nga martir ang pagpalabi sa pagpangamatay kaysa pagpakasala. Himua usab nga kami hinalad ang among kagalingon alang kanimo lamang mag-alagad sa imong altar ingog mga maayong sulugoon kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matar. Santo samahan Dios at tunay magahom sa tanan, angay ug matarong gayod. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga martir. San Carlos mga kauban sa pagsunod sa pag-ingnan ni Kristo, nihalad sa ilang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan, ang ilang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagligon sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang giligon aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Kristo nga among Ginoo ug busa
uban sa mga anghel mga santo sa langit. Kami nagasangyaw sa imong himaya, duyog silang may hunong nga pag-awi. Santos iti ikaw Ginoo ang tuguran sa tanang kasantos, ipadalangin mong Espiritu ro pagsantos mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon, mikuha siyang pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas ngay tugyan alang kaninyo. Samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat, kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ang Panginoon ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo iulalang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron pagano kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Ang paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimamahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan matubang walagad kanimo. Imuha kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo makayusa diha sa Espiritu Santo.
O Ginoo, hinumdumi ang imong simbahan sa tibok kalibutan, ug himua nga mahingpit kami diha sa imong gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo, sa tanang mga pare, Rioso, Riosa, kanamong tanan imong tigong karon og gipanalanginan. Hinumdumi usab ang aming suon nga nangamatay. Malaumon kami nga sila mabanhaw ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, ug himua kaming angayan nga makaambit sa kinabintunhay, uban ni Maria, ang inahan ni Ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang puti nga bana, uban ng mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, mga martir, nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan, uban kanila, amin ko nga daygon, amin ko nga imayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniyaban kaniyaw diya kaniya, gihatag na kaniya gahong amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o gimaya, hangtod sa kangturan. Amen, amen, Samahan sa mga pulong tutulog nato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaluna mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kalimong Ginoo, kayo kaming luwason sa tanang daotan, hatay kami sa kalina ug grasya niining adlaw. Ang tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. kay imo anang gingharian, ang kapugang Himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Jesucristo ng iyong sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala kung ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kaubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhig hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipakita ang timaan ini sa pagtagad sa usag-usa. Peace, shalom. Sa
ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay kalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing ang sakramento. Gihigugma ko ikaw, labaw sa tanan, ug ako naluoy sawat kanim sa klag. Sa dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O ginawa mong ikalawat ang Diyos noon nga sakramento sa among paghandom sa karaugan sa iyong mga santos nga martir, nangamuyo kami nga makahatag kanilag, kusog, pagpalabi sa mga sakit, makahatag usab kanamo sa pagkamakunayon sa pagtuo o paghigugma, taliwala sa mga pagsulay, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Manausap kanimo. Huwag manalangin ka nato ang Diyos magahom sa ngatanan. Ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa, dada ang kalinaw gugma, ang grasya ni Kristo. Salamat sa Diyos. Have a nice day.